the fish. Hi guys, nata diri sa Nazareno. Simba ta sa kadyot guys kay. Oh man. Simba sa ta diri guys. Pasulod ta kay naday. Ay bawal daw guys mag-vlog guys. Yan na lang ta guys ha. Maglakaw sa ta. Maglakaw sa ta guys. Moto ang turun kandila. Isa-isa mo. Kapoy kay ulit ako. Pagkat ka bata. Guys, Tugot na kay. ay sa kandila. At sa manila kung kauban rin guys. Samukan magkaya. Guys, ako yung tingkay magtumbot. Initan ka? Bilang kandila. Ambot. Kandila diri? Ilan eh? Ang isa? Isa ni bang patay ron? Ay, Kani? Di na masa kanya. Nagala. Ambot nga mas nga mga baho. Tulo lang ka sindihan eh. tulo 5? Dili, tulo ang ano magdagkot sa tulo. I love you. Tulo jud, tag 5. Kami 5. I-imagine, pwede isa lang, Jer. Kung ikaw lang. Pwede isa. Tulo mo sila. O, dili, o. Tulo yung ma'am. Hapil na iha. Nay dito kayo dan? Kayo. Ay, lang. Ay, kayo nasa. Ibog agana. Wala rin kao, no? Nasa na ay. Ano, ano? Ito na. Ang kao, no? Bawan yung... Ang kuhan siguro, abono siguro. Nagwanta ka diha? Nagwanta ka? Nagwanta ka sa... Tempa sa good kay... Masa? Gabi eh? Buntag na ano? Oh, duha kami sa bunta ko mga city. Oh. Uday, Domingo manggudugma. Haji na misa. Wala yung misa. Iya din nam. Wala, pista ra jud siya siguro. Ha siguro day Domingo buang. Wala, uy. Domingo man jud ang huldi. Sige, ato na sa amin. Wala may misa. Huldi ni misa. Dali nating. Ting, dali nating. Nakay payong? Saan payong ni mo? O payong, uy. Kayo pa day kayo? Dili, odli ko. Ngayon sila. May panandong sa kudiri, be. Panandong kudiri. Muna sa dihang Nazareno guys, oh. Nandun lang, pakita lang tamo guys. Kung asa dapit ang Nazareno guys. So, palandong ko guys, kainit. Ano yung mga Man, pagawin. Saan? Saan takutan? Sit diri ang Adara, oh. Isa tadi dagputanan. Ma'am kanila ma'am.
Four. This is like Nazareno, burning candle. Yes, your service asking your presence to stand presence. Consume in light one. Your love is my prayer. Above all, Lord. Jesus Christ, oh my life. Okay, Bisaya, miskin na. Nasa ako para yung iskada ito sa disgrasya. Dumagi ka sa Nahanglan pag QR code doon. Nahanglan pag QR code. Ito na. Kapakis din. Ano ba kapakis? Dito kakis day. Dito kakis. Hindi na pwede mo gunit. Hindi na pwede mo gunit, no? Higo lang tantanaw, guys. Kuha ng mga tali na di makasulod. Ilan mo? Diyan. Mama. Pwede ka. Pagisin mo.
Alas 7 po na simba. Andam mga doktor kaldero dito. Pero ay, ito ano pa eh. Anong mato na ta? Mato na guys. Hilom ka ay diri guys. Ano? Ikaw na ta? Ikaw na ta? Ha? Ang payong ni maandam. Maanan. Ayong ting. Aron daw alas 7. Hi, niabot na jud mi dire. Ting ini tagikan mi sa simbahan sa Nazareno. Wala dito istorya guys kay nagkuan lang ko. Nag-vlog lang ko nga. Wala tingog-tingog ba makita lang ninyong Nazareno kay bawal dito mingaw kaayo karon. Pero itong unang pista daghang kaig tao guys. Karon kay COVID man wala tao pero di magsaba-saba ito initan may kay puting initan sa unang pista guys dito ko guys taga pista man jud diha guys basta lang may lawas naadyo ko dito unya interview ko guys dito unang pista interview ko dito ba nya ansa dayon magkasulti nga nakaabot na ka-Adto ko dito na naadyo na sila ikuan diha mga bisita gikan sa simba kaunon jud nila nya karon nagpawis ako kay mag-ilis karon taod-taod init kaayo na to guys sige jud na ako naging simba basta nasa nakalimot ba ako kay ingon ani laging COVID ni naman takahihap yung time sige na matagkuan sa balay ako ingon akong banang tapista pero Nazareno ha tama di ay limot ko maapit jud ta mahapit jud ni dan nagdagkot ni guys sa akong manghud ikan siya sa kuway ikan siya dito gusto niya musimba nagdagkot pod ni guys ay kaya guys inita dito pahuway sa ta si inita nga mula na gud ang mga naong nakapalit mig kuan kay init man kay nakapalit mi og kalo buy one take ko 50 pesos ba wapo ba ya kalo asara ka na kani akong gipili kay murag si Palos ba so ba mangayan pod kay init kayo anawang buy one take one tag 50 guys tanawa duha ni sila kabuo 50 na kita namalit lagi may kay init
Buang mo naman. Ay, ay. Open po si mama. Pero dili ko po ang tamas dili sa kusina naiig. Unsa? Nagdali sad mi guys kay meeting namo deron sa eskwelahan. Online meeting na god. Kay kita ng mga grado aning kung apo. Sana ni nagdali-dali lagi mi. Nang hapit nagdali ko dito sa kuan. Kunya andam na guys ang kay kada pista dyan na sila magpakaon diha. Makaon dyan ay birahong ka pag makaon pag man mo simba sige kan simbahan siguyurong kaslang balay. Oh mas talit sa unang gutong tuig. Humba ng mga kuan kadang litson kada balay. Lag paano lagi ka basta lagi wag anak pa jud kag plato ba andam ka kay paano nag plato magdala kag plato linya gikan simbahan punon pa jud plato unsa man pagurot nalibog ka unsa ang pagdala kay puno ka ato ano na pa jud soft drinks unsa ba may kuan sa imong kamot ngita pa mig lamisa kay ang lamisa ditong gilinya puno na nagtindog na lang lagi ko ang among soft drinks gibutang na mus kuan kay botelya man pwede man ibutang skidder ana dinahina jud mig ana pinang kamot og kaon lagi basta lagi ana-ana lang mong matong mga humba guys kay di naman mahurot daghang kay mo takos buang nga lagi to karon guys kay gadto na mo karon mga udto wala pa di ay karong gabiin na pod ang misa niya andam na jud ang mga dagkong kaldero nana dito ang mga lamesa gidinya na man akong napalit nga mag-ilis ako guys diri putlon sa nato ni atong pag-istorya guys nya salamat di ay guys naka sa inyong mga suporta kay na akong nakitaan nga murag dako-dako na nga akong mga subscriber salamat sa inyong tanan katong nananaw sa nga walay pagpuol kay palagi kay tako ani kang i-vlog lang gud na akong mga kuan ako mga istorya gud bahin sa apo bahin sa balay bahin sa problema ana sa mga apo unsay mga problema una salamat dahil sa inyong tanan nga nag suporta sa akong mga vlog hindi putlon sa anato atong pag-istorya kita ta sa sunod guys na pod nga pag sunod na tong vlog para maka update mo na i-bell sa tumod sa ubos i-click para maka-update mo sa akong vlog don't forget to subscribe again bye bye diri lang sa